gabi dakong bulahan, ugura sa kamahalan. Kaya Diyos sa kahitasan na naog sa kalibutan, ang tuyo niya o timuha, magukat o magabala. Ang kaliwat niya danog ni iba na dalahig sa mga sala. Miabot na karon ang timpo, adlaw ulan o termino, nanaog ang Espiritu Santo, kilalang kini misteryo. Ipanamtod sa mahal nga Birhen, ianak ito sa bilin. Putli ka himtang salamin, ng pagkaulay wa mabalhin. Sa diha nga nadako na